Hello mga higala ug mga kaigsuonan. Kumusta ka mong tanan? Ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala igsuon, ako dayong ipangumusta ang tanang mga mag-uuma, ang tanang mga ngingisda, ang tanang mga construction workers, ug ang tanang mga OFW ug ang tanang mga ngingisda. Hinaot nga namo sa mayong parawas uban sa inyong panimalay inyong pamilya. Ug karon mga higala igsuon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang ato karon nga ipaambit nga bersikulo sa Roma 9 bersikulo 17 og 18. Akong pagbasahon og sunda sa inyo nga salabutan. Sa 17 nag-ingon. Kay ang kasulatan nag-ingon kang paraon. Gihimo ko ikaw nga hari aron igapadayag ko ang akong gahom pinaagi kanimo ug aron igapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. 18. Busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaluy-an ug pagahio niya ang kasing-kasing niadtong buot niya. Mao kanang ato karon nga ipaambit mga higala og mga kaigsuonan. So kaning ato karon nga ipaambit nga bersikulo ay nagpasabot kini og kaning ang Dios gayud ang maoy magbuot sa tanan. Siya ang nagpamuhat sa tanan sa katawhan. Og sa kon pa siya ang nag hold tanan. Siya ang ningkupo tanan. Ang Dios, di ba? So Dios siya sa tanan. No? Moingon kay tang Dios siya sa tanan, siya ang nagbuot. Siya nagbuot sa kalibutan. Siya nagbuot sa mga tao. Di ba? Siya nagbuot sa tanan nga naay kinabuhi. So Dios siya sa tanan. Di ba? So mao kani ang ato karon nga ipaambit. Dios siya sa tanan. So siya ang nagbuot. O kuno nato siya ang nagbuot sa tanan. Di ba? Siya ang iha ang pagmando sa tanan. Di ba? So nag-ingon sa 17. No. Kay ang kasulatan nag-ingon kang paraon. Gihimo ko ikaw nga hari aron igapadayag ko ang akong gahom. So si Paraon kinsay naghimo niyang hari ang Dios. Di ba? Apan si Paraon wala siya kay balos ang gibuhat nga dakong sayo. Di ba? Nagsimba siya sa mga Diyos-Diyos. Di ba? Wala siya mingtuo sa Dios. Ano man? Ang Dios may nagapamuhan. Gituyo sa Dios nga si Paraon iyang paghahion ang kasing-kasing. Dili niya patuuhon gayud sa Dios. Ang Dios may nagpamuhat niya na. Muna mga higalayson, dili ta ka unsay atong destino, unsay ato ang gihatag sa Dios, mao gini atong matrabaho. Mao gini atong kinabuhi. Di ba? Kaya ang Dios maoy nagapamuhat sa tanan. Siya magbuot sa tanan. Di ba? So, ang iyang mga katawhan di ay ug ato yung sabton musunod ta. Kung kita katawhan sa Dios, kung kita girasyahan sa Dios, musunod ta siya nga mga pulong. So, ato ang ikinabuhi ang iyang pulong. So si Paraon di ay ang naghatag og katungod yet ang Dios gihimo siyang hari dito sa Ehipto, di ba? So kwartahan kay si Paraon, daghan kay hingsakupan, di ba? Daghan kay bulawan. Aduna siya gisimba nga Dios nga kinulit, di ba? Nga naman nga si Paraon wala man siya na himata sa ihang gibuhat. Ang hunahuna ni Paraon sakto, di ba? Ang hunahuna ni Paraon sakto ang iyang ginabuhat.
So, nga naman, kung ikaw gigamit diya sa Dios dapita, dili jud ka kagawas. Kaya ang imong hunahuna sakto. So ato yung sabton, ang Dios mao'y nagbuot kanatong tanan. Di ba? Sa tanan na ay kinabuhi, ang Dios mao'y nagupot kanato. Siya ang nagpangliho kanato, siya ang nag kuan nato kanibang ug sa kuan pa diha ka ibutang. Di ba? Ano ba? Siya ang tigdestino. Di ba? Kung diha ka ibutang dapita, diha ka mabutang. Kung dito ka butang. Ana, mao na siya ba? So, si Paraon kay ang Dios may gito ito sa Dios nga gihimo siyang hari ano aron mapadayag ang gahom sa Dios. So, kapila to giwalihan ni Moises nga tuuhi ang Dios kay kun dili daghan kamtangan, daghan kay itong mga hapak niya, pero sa diha nga daw mutuo na si Paraon, mabuta pong panahon nga mo gawas na po siya, mo dili na po siya, mo disobey na po siya tungod kay ang Dios may nagbuot. Nasabtan nato mga higalayson, lisod kay sabton ang paagi sa Dios. Di ba? So, si Paraon di gihimo siyang hari aron nga ang iyang gahom ma-display, may balaan nga siya gayod ang nagbuot sa tanan nga may kinabuhi diri sa kalibutan. Di ba no? Kay ang kasulatan nag-ingon kang Paraon, gihimo ko ikaw nga hari aron ikapadayag ko ang akong gahom pinaagi kanimo ug aron ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Ha? Nabantog ang Dios sa diha nga so si Paraon nitong hiyon na ihanang gipagawas ang mga tao. No, ihanang katong mga Israelin ho diha nang gipagawas. Ihanang gihatagag freedom. Ihanang gihatag kagawasan. Apa naabot japon nga manidumot japon si Paraon, unaw na siya wa na siya nga ulipon, wa na siya uto-uto. So daghan siya kay mga opisyalis siya gipalakaw iyang gigukod. Di ba? Apan ang dakong gahom sa Dios silang tanan nga iyang mga katawan ni Paraon puro nga matay dito sa dagat nga pula. Di ba? Kinsa nangitag pamaagi ang Dios. Kinsa nagbuka sa tubig ang Dios para makaagi ang mga katawhan sa Dios. Katawhan niya. So ang tanan is pamaagi sa Dios. Di ba? So natigayo na lisod kaayo ang panahon sa mga Israelita apan ang Dios mao nangitag pamaagi. Ang naglibog ganito sila. Di ba? Sao naman ni nato na corner ang diri ra kita gi papation kitang Moises dire. Kay wala tay kag dagat naman. Unya nagpaduol ang mga Ehiptohanon. Apan unsay pamaagi sa Dios? Muna nga ang Dios ang tanan jud, ang Dios man nangitag pamaagi. Dili jud ang tao. Na? So usara ka kuan sa Dios sa dagat napikas ug nakaagi sila. Sa diin nga naglagan pa jud ang ilang kontra, naglagan hantud nga ang makatawhan sa Dios mga Israelita nakatabok na o gipikyok ang dagat. Tipor sila patay. Di ba? So pasalamat na mga higalayson karon nga naghihatagan tag probleo kani siya is probleo na lang ni grasya na lang ni kaluoy na lang sa Dios nga kita gipamatatan niya. Di ba? Daghan pa karon nga ning tuo sila nga ay lang una sakto. Pan ang Dios lagi magbuotanan. Di ba sabta na to mga higalayson? So direta sa 18 na Dios 18 busa maluhoy ang Dios sa buot niya kaloyan og paghion niya ang kasing-kasing niya tong buot niya. So si Haring Paraon mao siya ginangon giyang gipagahi gayud ang kasing-kasing ni Paraon. Di ba? So ginsay nagbuot ang Dios na iyang paghahion jud ang buot niyang paghahion. So si Paraon iyang gipagahi ang kasing-kasing ni Paraon aron ma-display madayag ang gahom sa Dios. Nasabtan nato mga higalayson. So pasabot ang Dios siya ang nagpamuhat sa tanan, siya ang nagkontrol sa tanan, siya ang nagdestino sa tanan. So
unsa may kuan sa tao, unsa may papel sa tao. So ang usar gid dia ato yung pasalamatan ang Ginoong Dios. Di ba? Nga gihatagan tag grasya, kaluoy ug gugma. Gihatagan tag probleo, gipamatatan niya. Di ba? So, kinahanglan jayod pasalamatan ta ang Dios. Tungod sa ato ang wala tay bili sa una, makasasala ta, naligaw ang atong landas, nangawala ta kaniadto apan tungod sa pagpamuhat gyapon sa Dios, tungod sa iyahang mga pamaagi nga para jud nga kita maluwas niya balik kay kita nakasala man ta nga iyang mga katawhan, siya na pud ang nangita gyapon pamaagi. Di ba? Kaya wa man gitawag matarong bisag usa, puro magid lihis, puro man jud kurap. So ang iyang kinabugtungang anak mo iyang gipadala diri sa kalibutan aron pagluwas ka natong mga katawhan nga sa diin kita nangasalagan nito nangawala mo na pag-adto diri sa Ginoo. Ang giadto diri sa Ginoo katong nangawala nangasalaag, di ba? Mo'y gi adto sa Ginoo. So mo ni nga pirmita nga magdahig, magsimba, no? Salamat kanunay sa amahan nga gihatagan tag personal nga manluluwas nga mao iyang bugtong anak. Ug salamat usab sa balang espiritu sa Dios nga maoy nag-guide na karon na kanato. Sa diya nga ning tuutan ning Kristo nga siya gipadala sa amahan diri kanato aron pagluwas. Automatic ang balang espiritu mao na nagpamuhat sa atong kinabuhi. Mo na nga dili na ta kabuhat og mga dili maayo, dili na ta ka istorya og mga dili mayong mga pinulungan. Kay ngano, ang nag-drive karon kanato mao na ang balang espiritu. Dili na tong tawhanon, dili na to ang diri sa ato ang sa sulod kundi ang espiritu sa Dios na sa konsa na sa tuwa. Mao na nga may sugo na tang mosulti sa pulong sa Dios sa una ato pang ikaula ang pulong sa Dios. Sa una dili patatik paminaw sa pulong sa Dios tungod sa grasya sa Dios sa kaluoy sa probleo. Mao na nga naatay kagawasan. Ang tao na kagawasan sa diha nga grasya na siya, gikaluyan na siya. So may kagawasan na siya nga mosimba, may kagawasan na siya nga magdahig sa Dios, may kagawasan na siya magpasalamat. Nasabtan na ito mga igalaigsoon. So nagsimba ta, nangalaga ta sa Dios nga luwas na. Dili nga mangalagad pa ta sa Dios nga luluwason pa. So igalaigsoon, ang tanan pagbuot iya sa Dios. So kita mga katawan sa Dios, kitang gigrasyahan, gikaloyan, musunod na ta sa iyang mga pulong, musunod na ta sa iyang bugtong anak o unsa ginaistorya sa bugtong anak na mao sa Ginoong Hesus. Nya ang kasuguan sa Dios, ang sugo ni Kristo ang paghigugma, di ba? So maghinigugma ta, maghinangpanay ta. Tadi na ay mangdaot ka nato, na ay mudaon ka nato, dili na nato sila mabaslan og pangdaot pod. Di kanang naay nasina ka nato, di na puta mo sina kasi na tungod kay kita gilamdagan naman ta sa balang espiritu. Gihatagan naman tag kaning kahibalo ngadto sa Dios. Dili ato kundi ang Dios man naghatag ng kahibalo ka alam. Mo na nga kita pay maluoy sa mga taong ingon ana kay sila wala pa na buta pas kamaturan mo na nga dili ta kahukom, mas maluoy pa ta kanila, di ba? Nasabtan na ninyo mga higalaigsoon, inaot nga kani ato karon nga atong gipaambit na pong migamay nga nasabtan ang pulong ni Kristo Jesus maguban kanunay sa atong kinabuhi. Amin ug amin. Dalaygon ang Dios. Hallelujah.